kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Dad, nganong wa magiging ka na tumakit si mami din no? Ambot lang ka, Francel. Wala yun ang tidaw tangay tabo ni mami mo. Ato lang ta siya makita din eh. Ganyan na naman ta nangita. Magpatabang ka ta pagpangita sa mga tao din eh. Gusto, mayo ang imong nununaan, anak. Kabata pa yung taon ni mo, anak. Ganahiagom ka na sa ingon nga sitwasyon. Mas maayo pa tingaling ako. Ang saman, Daddy James. Gasamtag mangitag ko siya manginahan. Ipahilayo ko ikaw din eh. Unsa? Boy, pagtuo ko. Nga doon ay nidahan ni mami mo. Ugwa siya kan asabitid ng si Medusa. Gusto kong ipalayo taon ka din eh. Kay pagitaon ko si mami mo, Laura. Ug ila-ilahon ko ka ng akwalos. Nagtuo kong siya mo'y nagkuha siya mong inahan. Unsa day, naong anang akwalos. Wa ko kay baho, anak. Wa. Mauna, day. Mauna na hitabo, day. Mao ba pa baby wasay? Oh, pa baby irang. Oy. Pero kataasan sa imong asoy, oy. Mura mag-usa ka tuig nga wa ta magkakita. Usa ka tuig yun nga sugilanon. Pero sige lang, andam raman yun kong tagana sa pagpaminaw ni mo ba? Irang. Naabtan yun tagabi sa imong sugilanon, no? Gabi na. Kakuyaw ninyog nasugatan dito sa langog sa. Napay lusyo, traidor pag yun kaayo. Mauna! Sakto ka na, Irang. Maayo kay nakapurol na taon ko. Hindi na ni panuhoton taon. Oh, salbahin kito, Lucio. Kalit og demonyo. Hindi kalit lang ka demonyo. Mangtas! Ongo siya nako. Kalit lang kawas nga. Abat si Lucio. Bampera! Oy, unsa ba Si Lucio ron. Oh, iro man ron. Niiwag ang iro, Irang. Tarong, ay. Niya biyatas gawas. Yan, naghapla na ang bahay ni Lucio. Lok-lok sa akong ilok, Irang. Ha? Lok, ako lay lok-lok sa mong ilok, be. Ayaw rin ako ikibaho-baho ni. Lok-lok ko, day. Lok-lok. Hadlok ko, day, Irang. Lok-lok ko, ilok, day. Dong, James. Nang tiray. May isugo ka na mo, Dong. Sige, sugo lang. Sugo. Pero ay kung pabalikan dito sa langob, Dong, ha? Ay nga nung mabalik man sab kuno ka dito. Nang, Noy. Kinahanglan mo balik ta sa karang mansyon. Karon, Dong! Oh, karon gyud ayon. Dili ba yung anita matug sa gawas? Una, may kauban tang bata. Ikaduha, simba ko baydotan binuhat mo pasipahat ka nato samtang nangatug ta. Sakto gyud ka dong. O nya, Dong James, wa ka to ditong babaeng kasag. Basig, tuwa pa rin to dito. Hindi, Irang. Gibiyaan man natang Dong James sa gawa sa karaang mansyon, day. Ay wa ka kadungog adto nga niingon siyang susihon una niya ang sod sa mansyon. Dungog di ka? Una tamusod. Ikakidungog di ka? Ay kabungol-bungol man ka ay. Bilin una ta dinis gawas ug pabantayan niya nato si Dong Francel. Ingon dito. Naingon ba dito? Nanabungol na gyud ka. Oo, maingon. Maingon dahil bitaw toot. Ay mao ganing paabot to nato si Dong James din he. Pero gakurog pa man ko, day. Ay, naapil ganig kurog ang ubos nga bahin, day. Mao ka man diha ay wasay. Gina ko ni mga amaw, day. Di ba pinanggam ko ni mo ganina?
Unya giingnan ko nimong amaw karon. Ay, bisan giingnan ti kag amaw. Pinangga man gihapon ti kawasay. Sungay ko mag-atubang, Bisag day. singkahan pati kag 1,000, pinangga gihapon Sungay ko nimo, day, mag-atubang. Sa pagkakaroon, di lang ko maningkan mo. Kay bago pa burabot nagkitag pagbalik. Ay, sungay ko nimo, day. Nagtirang, Ah, suwala mo dire. Ay. Ikaw bata. Anian ko sa may swimming pool. Anay ko magpaabot ni Medusa. Ipatawag ko siya. Ingon sa nilihok ng tubig. Nagpasabot nga nagpaingon na din si Medusa. Magpaabot ko nga mutunga siya. Mubalik ko dito sa Pinoy-anan ni Lucio. Anong mabalik pa man ka dito? Basin og tuwa pa dito ang dakong bitin. Patyon ko siya. Ayaw! Og nanong imo kong gipugnan. Peligro dito! Peligro ang dakong bitin! Peligro si Medusa! Hala, nagkasulti ko sa ngan ni Medusa. Medusa. Og nanong nahibaw ka nga siya si Medusa. Kaila mo dahil siya? Managkaila mo? Nanay! Huwag ko kailan to niya. Kaya nakadungo ko sa sulti-sulti sa mga katiguangan. Nakisgot ang akong lolo sa una. Bahin sa bitin nga si Medusa! Atoon ko siya. Paninglan ko sa siyang gibuhat sa akong pamilya. Ayaw laga eh! Oh. Ayaw pagsalig nga may gahom ka! Nahibaw ka? Nga may gahom ko? Hain na ang imong trabong ko. Wa ko makuha. Ang siwa mo makuha! Naamaga dito sa panimay ni Lucio. Tuwa dito. Papanwa ko makita dito. Galit na nahanaw ditong dapita. O kung sa mong pagkahitabuan nga nawa man dito. Nagtuog ko nga may nagkuha. May nagkuha? O kinsay nagkuha? Wa pa ko kay Bao. Susihon ko pa ka na. Ayaw pagdukay. Dali Medusa. Gusto ko nang madasi Ibrea dito sa akong gingharian. Sa balagtige. Nakakita mi si Hara! Nakakita mi si Master Aki nga may nigawas sa duha ka kamot sa imong duha kamot nga kahayag. Usaw na ikaw! Oh. Nga naman ikaw mo ka? Ha? Ha? Kuan. Hinatag ang maong gahom ni Gaya. Ha? Natinga ko kung nganong nawa na kini. Nawa na! Sa to pa, dili na mo gana ang imong gana. Patay ka! Madag ka na niya rin akwalos sa ilong sa dagat. Mugawas ako din eh. Susihon ko ang akong pamilya sa panimay ni Lucio. Ayaw lagi! Ayaw! Kay peligro dito! Tiging! Nganong nagdali ka? Mugawas ko no si Laura. Mubalik siya sa bahay ato. Lucio! Dili siya makabiya. Tatigo ko. Tigali mo gamit siya sa iyang gaum. Kinahanglang mapatog ko siya. Tatigo ko. Kinahanglang dili siya makalakaw. Dito? Wa pa ang trabong ko ni Medusa. Kahayag yun ining bulang kristal nga gikuha ni Elastika nga maudi ay ang trabong ko ni Medusa. Ana, nigilaw na ang trabong ko ni Medusa nga mao ang bulang kristal. Muhatag na tingali siya sa tubag sa akong gipangutana. Oh, siya! Uy! Kung mulakaw ka man yun, Laura, ugma na, karang hayag. Kuyugan ko ikaw. Aki, Nakasabot ko sa imong gibati.
dili lalim nga mawad-an ta og mga mahal sa kinabuhi. Nakita ko gyud sa duha ko ka mga mata nga gilamoy sila. Basta na. Basta na. Sorry. Sorry. Kaun-una. Kaun-una niyong pagkaon. Igutom ka na kita gali. Away naming ikaw. Pagkatukon ko siya. Kung tinuod man ang imong gingon. Nga wa nang ganang akong mga mahal sa kinabuhi. Ikaros. Mas may pagtawa na lang sa ko. Kabardidos. Mamatay na lang sa ko. Tandang mga kabardidos. Mamatay na lang sa ko. Magatog ka, Laura. Magatog ka. Ana, nakatuog na si Ate King. Nakatuog na siya. Mayo, ayun di mo. Haring ako lusoy. Ako na god ni Ate King. Nasaman na mong mata. Tulo pa kaadlaw. Igo sa tingaling, madana ni Medusa ang iyang trabungko din eh. O ganong mangita ka pa man ni Medusa? Nga niya naman ko. Lucio! Maudi ay ka na ang imong hitsura. Kung magpakatao ka, haring akwalos! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!